In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, and kindle in them the fire of love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, by the light of the Holy Spirit, you instruct the hearts of thy faithful. Grant that by the same Spirit we may truly wise and ever rejoice in his consolation. Through Christ our Lord. Amen. Mary's seat of wisdom, pray for us. Saint Joseph, pray for us. All the angels and saints, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good morning sa tanan nga mga kabagting, maayong buntag sa tanan. Magandang umaga sa lahat sa atong mga suki nga mga followers, sa atong mga tigtanaw, maayong buntag sa tanan. So mga igsoon, first nato nga mag Q&A with Coffee diri sa ato bagong parokya, sa parokya ni San Jose diri sa Lunoy, Hagna. At your service, Father Greg Mendez, sa gihapon makiguban ninyo alang sa atong mga hisgutanan sa atong pagtuo. So ang atong background, makaigsuunan, presko kaayo ang kabukiran, no? Adunay dahon sa saging, unya dito na sa bukid makita nato, no? So niya kita sa St. Joseph the Worker Parish sa Lunoy, Hagna. Once again, maayong buntag sa tanan. Hinaut unta nga nakapangapina mo nining maong sayong kabuntagon. Karong adlaw do natay schedule no tay misa mga 10 o'clock. Duldo lang pud sa parokya. Kaya doon na sa tayo laing misa uniyang hapon. So, kumusta mga kaigsuunan? Hinaut unta nga nakamos sa kalagsik sa inyong panglawas karong adlaw. Natakamos sa spiritual health sa inyong sa kakinabuhi. So, sa aktong mga parokyano diri sa St. Joseph the Worker sa Lunoy, kung kisa magaling nakatanaw karon, kaya naman daytay nagtanaw na daan, mayong buntag, unya we hope nga daghan pa ang mo makasunod po para daghan ang makadungog sa atong mga panghisgutan karon. Sa akong mga parokyano kanhi sa San Agustin Parish, kumusta o padayon ta sa atong mga pagpangalagad. Maigso ng atong tema nga hisgutan, tingali madungog sad nato ni nga mga iwali sa ubang mga pastor, sa ubang mga sakop sa laing pundok. Unya, o kung atong tanawon mura sag tinuod, no? Mura sag tinuod. Matud pa nila dili na kinahanglan ang simbahan o magpasakop ta og usa ka denominasyon o sa kapundok sa tinuhan alang sa atong kaluwasan. Tinuod ba yung nga mao kini, no? Tinuod ba nga dili na kinahanglan nga magpasakop kag usa ka simbahan o pundok alang sa imong kaluwasan? Ang ilang gamiton maigsuon tungod kay mingon malagis Kristo sa John 3:16. Ang motuo may kinabuhing dayon. Ang motuo niya may kinabuhing dayon. Na Roma 19, tanang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Unya gamiton sad nila si Dimas na sa Lucas 23:43 nga naluwas man gidalamas Ginoo nga wala naman to siya, wala na siya magpasakop og pundok sa tinuuhan. Unya ila pong gamiton nakadungog sad ko gamit nila ang buhat 2:38 nga ningon si wali ni San Pedro nga kinahanglan ang matag-usa maghinulsol o magpabunyag ano madawat niya ang kaluwasan. Therefore, para nila nasa man kinahanglan diha ang pasakupot ang simbahan. O pasakupot ang simbahan Katoliko.
Maiso nato kining tubagon, no? Ato tubagon. Ang mga teksto nga ilang gigamit, sakto man tuod. Pero wala nila sabta, wala ipasabot og maayo. Okay. Unsa maning pagtuoha sa John 3:16, Roma 10:9 ug uban pa diha nga makaluwas? That is the question. Unsa maning pagtuoha nga makaluwas sa tao? Nga daghan mang nagtuo sa Ginoo nga dili maluwas. Mabasa ba sa Biblia? Matthew 7:21. Madto pas Ginoo nga daghang magtawag kaniya Ginoo, Ginoo, dili makasulod sa kingharian sa langit. So once nagtawag ka Ginoo, nagtuo ka. Pero nganong di man makasulod sa langit? What is the problem? Kay ang pagtuo ay maison dagha klase. May dunay duha ka klase pagtuo. Dunay pagtuo nga genuine, tinuod yun nga pagtuo. Trusting faith, believing faith. Ug na say pagtuo nga dili mao o piki nga pagtuo. So kung ang mutuo sa Ginoo maluwas, tungod kay sakto kining pagtuoha. Kung basahon nato ang Matthew 7:21, dili ang tanan magtawag ka nako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kung dili kadtong nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan. Okay. Unsa makapod untag kabubuton sa Amahan? No? Unsa may kabubuton sa Dios nga Amahan? Sa Colossus 3:15, sulti diha nga matud pa ni San Pablo nga buot sa Dios nga ang tanan mahiusa diha sa usa ka lawas, no? Mao ni kabubuton sa Ginoo, nagtawag nato aron mahiusa ta diha sa usa ka lawas. So nagtuo kas Ginoo, mutuman kas kabubuton sa Amahan, ang kabubuton sa man mahiusa ta diha sa kalawas nga mao ang simbahan gitukod sa atong Ginoo. Colossus 1:18, Christ is the head of the body, the church. So, sa ato pa ang tinuod nga pagtuo, kadtong magpailaw ni ining mutuman sa kabubuton sa Amahan aron mahiusa ka diha sa usa ka lawas, ang lawas ni Kristo nga maong simbahan. Sa ato pa, mao na hinungdan nga dunay mga pagtuo nga dili makaluwas kay wa man sila magpasakop ni ining maong lawas. No? Unya, kining Matthew 7:21, basahon nimo direct to verses 24 and 25. Nagisgot si Kristo sa duha ka foundation, no? Duha ka nagtukod og balay. Ang buang-buang nagtukod og balay diha sa balas. Sa pag-abot sa mga bagyo, baha, ulan, unsa nabanlas. Napukan kini. Pero ang maalam nga tao magtukod siyang balay, ibabaw gyud sa bato. Lig-on nga patukuranan, bagyo, linog, baha, dili siya maunsa. Kung imo ning tan-aw ning mga kining words nga gamit sa Ginoo, tukod og balay, di ba mao ni ang simbahan? Kay sa 1 Timoteo 3:15, the church, no? The church of God is the household of God, ang balay sa Dios, ang haligi og sukaranan sa kamaturan, ang balay sa Dios. Sa ato pa ang tinuod nga pagtuo, kantong napundar diha sa usa ka balay. Ug mao kini ang simbahan. No? Mao nga si Kristo sa ang pagtukod sa simbahan maigsoon, Matthew 16:18. Upon this rock, nganong rock man kay mao man na ang tukuranan sa balay. Matthew 7:24-25. Upon this rock I will build my church. Simbahan ay gisgutan. Even the gates of hell shall not prevail against it. Sa to pa ang tinuod nga kalig-on sa tong pagtuo aron dili kini mabanlas bisan unsa sa gahom sa yawa. Magpasakop ta ni simbahang gitukod ni Kristo. Even the gates of hell shall not prevail against it. Sa ato pa mao ni tinuod nga pagtuo mga igsoon. Pagtuo nga gilig-on diha sa panimalay sa Dios, ang haligig sukaranan sa kamaturan nga bisan naganghaan sa kamatayon dili makabuntog niini. The true faith that saves is the faith that is founded under the church, founded by Christ. Kaya ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao'y kalig-on, batok sa gahom sa kamatayon, batok gahom sa dotan. Bisan ang ganghaan sa kamatayon, dili makabuntog niini. So mao ni wala iwali sa mga pastor
nga simple nag-ingon maluwas ta kung motuos Ginoo, they are not qualifying what kind of faith is it that saves. Kaya dili ta ng pagtuo makaluwas. Gani ang yawa. Santiago 2:19, ang yawa nagtuo sa Dios ug nagkurog sa kahadlok. Panang yawa di man maluwas. No? Mao na nga delikado ang pagtuo nga giwali sa mga daghang pastor diha sa bisan unsang tinuohan. Nga hawa wala i-connect nila sa simbahang gitukod ni Kristo. Sa ato pa napakyas ang ilang pagsabot nga pinaagi sa pagtuo lamang maluwas sila kung ang ilang pagtuo wala makasandig sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Kaya nagtukod mas Kristo og simbahan. Okay? Ikaduha, moingon sila si Dimas, wala naman magpasakop si Dimas. No? Wala na magpasakop og simbahan. Anong naluwas man siya. So ang practical sad nga pagka-sulti. Si Dimas, mamatay na magyud to siya. Pero labing siguro og wala to si Dimas mamatay o gitkuha sa paglansang sa krus, wala siya madayon og kamatay. Ayo tuhi nga si Dimas dili to magkuyog sa mga apostoles. Masakop gyud siya simbahan. Pero sa atong pagtuo nga ang kamatayon ni Dimas iyang gi-offer sa Ginoo. Makahinumdum ta nga si Dimas mi-confess siya nga kining ato iyang gibadlong ang usa ka tulisan nga gilansang uban niya nga ayaw pagbugal-bugal diha kay kining tawhana ato Ginoo walay sala samtang kining atong silot angay kanato kay kita makasasala. So doon na pagpaubos si Dimas, gidawat niya ng iyang kamatayon. Iyan ang gi-offer sa Ginoo nga angay niya kay makasasala siya. So doon ay pagbasol, doon ay paghinulsol si Dimas. Then sa mapaubsanon nga hangyo, ingon siya, hodie mecum eris in paradis. Isa nga, hinumdumi ako kung maghari ka. Ginoo, hinumdumi ako kung maghari ka. Tubag si Ginoo, hodie mecum eris in paradiso. Today you will be with me in paradise. So, dili nimo basihan ang kinabuhi ni Dimas sa mga Kristiyanos nga naglakaw-lakaw pa. Mao nga, ang kang Dimas, gihalad na magiyang kaugalingon nga to si Ginoo. Busa, sa dakong pagpaubos o pagbasol, angay sad siya. Unya ang Ginoo, atubangan yun niya. The source of salvation, mao ni ang gikaatubang. Mao nga, dili himuon nga ang pagtuo ni Dimas imong ingnon nga pagtuo lang to. No? Ang iyang paghalad sa kaugalingon, nga ang iyang kamatayon alang niya, bayad to sa iyang sala. So, nahimong balaan ang iyang kamatayon tungod kay iyang gihalad kini sa Ginoo. Ug maoto ang nakapaingon niya, nakahinungdan nga ang Ginoo midala niya ngadto sa paraiso. Simple na sabton, dili na kita dili na nasupako nato. Una hinumduman nato nga dihas kamatayon sa Ginoo, we are united in Christ. No? Na huyusa ta diha sa usa ka lawas. No? Sa ato pa diha sa kamatayon ni Dimas, iyang gihiusa iyang kaugalingon sa Ginoo. And Dimas also was united in Christ's death in his body, the church. Ephesians chapter 2 verse 16. Klaro na. Di kamatayon sa Ginoo, gihiusa ta diha sa usa ka lawas. So naapil siya, no? Ato taling basahon kay basin og di nila masabtan, no? Sa ato pa dihas kamatayon ni Kristo, kitang mituon niya nahiusa ta dihas usa ka lawas, no? Sa sulat ni San Pablo sa taga Efeso, dindot sad, no? 2:16, no? Sa may giingon dere, and might 15 ta magsugod. He has abolished the law with its commandments and ordinances, that he might create in himself
one new humanity in place of the two, thus making peace, and might reconcile both groups to God in one body. Body is the church, through the cross, thus putting to death that hostility through it. So dihas kamatayon sa cross, giusa kita. So mayo nato nga si Demas na apil sige pagkamatyan sa Ginoo ug nahiusa diha sa usa ka lawas ug mao kini ang simbahan. So atong napasabot ang isyu mahitungod sa pagtuo nga maluwas ta pagtuo lang unya ang kinabuhi ni Demas, no? So ato ding gi shout out ang atong mga viewers, kisa ni Dean Michael Borongan, good morning. Anthony Do Alvarado, maayong buntag. Brother Sendo Avenido do Blas Junior Coronel, watching from Buhangin, Davao City. Brother Sendo Avenido do Blas, nindotag background ni mapas, nindot na gini kay datas bukid. Mr. Bernardo Barsabal, good morning Padre, watching from Las Piñas. Kanunay gud nato nagtanaw niya usap po ni sa atong mga star sponsor, no? Star senders na to. Leonard Gamalo Namok, mayong buntag. Naka-appreciate sila sa atong mga background. Daddy Mo, good morning Father Bagdigas Kamatar. One, good morning Cristito Caratol. Good morning Father Tabiliran and Father Boy Roland Ong. So nagdonasad sila di ay reshuffling diha, Brad, no, sa Davao. So sa Gospel Reflection, watching from Luway, Bohol. Jose Lito, Jimboy Sakote, good morning rin. Nindot imong background. Dali na, sir. Atong taga diri na sa Lunoy, no. Brad Phil Porcalian, good morning Padre Greg. Nindot kayo ang background. Nagkanindot na kay Bukid. Molihon, Ma'am Santa, bro. Good morning Dre, mag-share lang ko Dre kay naami seminar. Salamat kay Padre Greg Mendez. Salamat. Evangeline Cleophas, Evangeline Cleophas, mayong buntag, Evelina Violista Osri, good morning Father Greg, watching from San Roque. Kumusta San Roque? Mary Ann Autentico Garcia, good morning. Thank you for the stars, Sister Bernarda Barsabal. Sister Risa, good morning, watching from Bukidnon. Oy, Bingka, mayong buntag diha. Bing, kumusta ang atong inyong pista? Ano may pista ron? Mamista ko diha, ha? Mayong buntag rin, nindutaan ha, og view. Palaagan na may. O, laag dayon, karon dayon. Mario Layan, good morning. Ma'am Imelda Itang, good morning. So, sa tanan nga, nagtanaw, please, share ninyo po, aron makakita sa just kanindot sa atong background o sa kagwapo sa atong so mga igsoon mo na atong background, no? Kapisat na diha. So sa ilang katarungan nga di na ta magpasakop simba na sipiat sila, sipiat. Okay, ikatulo nga ilang gamiton for now, buhat 2:38. So wali ni San Pedro ilang gamiton nga ningo San Pedro, pag hinulsol ka mo og pagpabautismo o pagpabunyag, ano madawat ninyo ang kaluwasan, no? Wa malagi maging San Pedro nga pasakop mog simbahan. Maison mao ni naka problema sa ato maigsoong mga dili katoliko nga wala nila sabta sa kinatibukan gyud. So, pag-ingon nga, bunyagi sila, magpabunyag sila,
wa ni magpasabot nga di na tayo pasakop simbahan. Kung ingani gamito nilang buhat 2:38, buhat 2:38, nga di ta pasakop simbahan, kining nagwali ani wala kasabot og unsay bunyag, no? Unsay bautismo. Para asa man ang bunyag, no? Wa nila mabasa ang Biblia na moingon ba sila kitay dili wala sa Biblia, pero naman sa Biblia nga 1 Corinto 12:13 na ang bunyag naghiusa na to diya sa simbahan. For in the one Spirit we were all baptized into one body, no? Diha sa usa ka Espiritu Santo, Espiritu kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas. So we will be incorporated into the body, the church. Humanta bunyagi, mahiusat na diha sa lawas ni Kristo nga mao simbahan. Ug nakas laing tinuhat mahintang basig posible na nga ang imong bunyag then balido ng imong bunyag dili ka mahiusa sa simbahan o sa lawas ni Kristo. So your baptism is not incorporation to the body of Christ, which is the church. That's why wala labot ng imong bunyag. So ang buhat 2:38 nag-affirm hinuon nga kinahanglan magpasakop kag simbahan kay ang bunyag mao may pagpasakop nimo sa simbahan. No? Kani sa Galacia 3:27 ngadto 28. So ang pagbunyag mga igsoon pagsulob sa usa ka binunyagan ni Kristo. So gisuloban siya ni Kristo. So mo nang mahimo kang Kristiyanos gisuloban kang Kristo. Nakisa man ni Kristo. Colossians 1:18, Christ is the head of the body, which is the church. Okay? Ang lawas ni Kristo mong simbahan. Nagbunyagan ta ni ana, mahiusa ta niya ng lawasa. Sa to pa, na-debunk na to, ang pag-ingon nila nga, dili na kinahanglan magpasakop tag simbahan alang sa atong kaluwasan. Nahimo hinuon, nga nasipyat sila, kay ang ilang kaluwasan nagtuo sila, maluwas sila sa gitawag nila ilang pagtuo nga sayop. Pagtuo nga sayop, kaya ang tinuod nga pagtuo, magpasakop man ka sa simbahan. Okay. Ang atong ita nga pahimugat ani maison. Kung ang simbahan dili na kinahanglan, pundok ba sa simbahan? Ang kitong gitukod ni Kristo nga simbahan, dili na necessary sa atong kaluwasan, di na kinahanglan sa atong kaluwasan. The question is, nganong nagtukod pa mas Kristo simbahan? Okay. Nganong nagtukod pa man sa simbahan? Sa to ba doon na dahil gibuhat si Kristo nga way kapusulanan? Dako kining erehis mga ison. Dako kining sayop. Kadungog og pastor. Hindi na kinahanglan simbahan. Sa man is Kristo? Nagtukod man sa simbahan. Naghimos Kristo og usa ka pundok, usa ka simbahan nga pwede rang di magpasakop ang mga katawhan. Sa ato pa nagbuhat si Kristo sayop nga strategy aron maluwas ang tao. Tinuod ang simbahan dili man na mao'y manluluwas. Si Kristo man manluluwas. But do not separate Christ with His body, the church. Colossians 1:18, Christ is the head of the body. Okay? Ang akong ikatubag maigsoon, o akong ikasulti, nga ang mga simbahang tinukod lang ni Kristo, tinukod og tao nga dili si Kristo, mao na dili necessary sa kaluwasan. Mao na mohatod unya nato sa kalisod sa atong kaluwasan, no? Mao na dili necessary. Anong mapasakop man ta simbahang tinukod og tao? No? Doon ay usa ka sabadista nag-ingon ra ba? No? Nga iya usapod sa iyang punto nga di pud necessary ang simbahan. Dili gani necessary nga ang imong simbahan tinukod gyud ni Kristo. Kay tan-awa ko no, si Judas, si Lucifer, ang origin nila Ginoo man. Nganong nahimo man silang Judas, nahimo mang Yawa si Lucifer. Sa tupad di ko no katarungan kay tinukod ni Kristo mo na gyud atong tumanon hangtod karon.
ang akong ikapunto ani maigsoon. Kung ang simbahang tinukod ni Kristo dili og sa ilang hunahuna dili siguro nga makaluwas nato unsa pa ka nang tinukod lang ni Ellen White, no? Ang tinukod sa Ginoo para niya mo apostatize sama sa nahitabo ni Judas ug ni Lucifer. Pero ang Ellen White nga tinukod mao'y mahimong maiya ni Kristo, no? Wala lang masabti. Aduna magimubulag sa pagtuo. 1 Juan 2:18-19. Ug sila nahimong kaaway ni Kristo. Pero si Kristo ayaw mong tuo. Ang simbahang gitukod ni Kristo mahanaw karon og mapulihan nining mga bag-ong simbahan. Okay. Pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo gikinahanglan sa atong kaluwasan. Kay mao ni ang tinuod nga kalig-on sa taon. Even the gates of hell shall not prevail against it. Kung mugawas ka sa simbahang gitukod ni Kristo, asa may imong kalig-on? Ang simbahang gitukod ni Kristo, gisaaran niya, I will be with you till the end of time. Gisaaran niya that the Holy Spirit will abide this church forever. The Spirit of truth. O sa may imong kasiguruan, nga sakto ang imong gitudlo, unya wala ka sa matuod nga simbahan. O wala ka sa usa ka simbahan. Kay Christ alone imo. Kristo nga walay lawas. Kristo nga walay simbahan. Dili na mao nga Kristo. No? Unya ang uban, nagtukod sila simbahan, wala ipaangkon ni Kristo, no. So, ang tinuod may suon nga necessary yun ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa atong kaluwasan. Kay nadiha ang kalig-on nato to be sure that the gates of hell, the power of sin, the power of death shall not prevail against it. Unya, mausad niya ang pamaagi ni Kristo aron hiusahon niya ang iyang mga magtotoo. John 10:16, matud pa niya iyang tawgon ang tanan to become one fold and one shepherd, no? Aron mausa ka panon ubo sa usa ka magbalantay. Ug ang gihimo sa Ginoo mao kining pagtukod niya sa iyang simbahan. To become one fold and one shepherd. Unya sa Efesos 5:23, matud pa ni San Pablo, na si Kristo ang manluluwas sa simbahan o sa iglesia sa pundok nga mao ang iyang lawas. Na mo yung tagwa na di na necessary. Di na importante nga magpasakop tag simbahan. Dili necessary magpasakop ka simbahan nga mga tinukod lang ni talpulano ug talpulana diha. Pero sa simbahan gitukod ni Kristo necessary nga masakop ka. Efesos 5:23, no? Unya, kung maghisgot kita kalig-on sa kamatuoran, no? Diha gyud sa simbahan. Kay matud pa Ginoo, ang simbahan mo haligig sukaran na sa matuoran, no? So kung wala ka sa matuod nga simbahan, asa may imong haligig sukaran na sa kamatuoran? May ruban diha sa Biblia. Kinsa may mo pasabot nimo anang Biblia, ikaw ra. Private interpretation sad. No, kung wala ang simbahan, walay buhubad sa pulong sa Dios sa saktong pamaagi. Kay mao kini ang gitahasan ni Kristo. Ang mamati ka ninyo, mamati ka nako. Tudloy sila sa tanan nga akong sulti ka ninyo. Dili ang matag magbabasa sa Biblia mo'y mahimong sakto. Sigun sige huna-huna sa uban. So mo na nga palpak sila mga kaigsuunan. Unya, diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo na diha ang Christian governance. Si Kristo mo ay nag-govern ini, represented by the Pope, no? Nga mao San Pedro. Ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit. Ang imong idili din siya ta idili ito sa langit. Ang imong itukod din siya ta itukod dito sa langit. Nga di ta magpasakop sa simbang itukod ni Kristo. Nga naa diha sa San Pedro nga iyang gipili aron magdumala sa pagdili o pagtugot. Hinumdumi nga si San Pedro maong visible head, but Christ is the invisible head. Christ is the head of the body, the church. So kung si Kristo ang pangulo sa maong lawas nga sa simbahan, Christ is still spiritually governing us. Mao ni ang simbahan Katoliko bitaw mga igsoon.
Wala tay police power. Wala tay armas. Pero nganong naingon ani kini simbahan na? Because Christ is with us. Okay? Mo na nga dili tinuod nga di ta kinahanglang magpasakop sa simbang gituko ni Kristo. Okay? Pero hinumduman nga ang simbahan dili siya absolute, no? Kay dunay siya giingon sa dokumento nato. Lumen Gentium number 16 sa Second Vatican Council documents. Nga kadtong mga tao na wala masayod sa kamatuoran sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Wala masayod gani Katoliko, tinuod ba? Wala gani makaila og Kristo. Wala pa masangyaw hinay sa do. Mga taong nagtuman sa balaod sa Dios nga nakatatak di silang kasing-kasing, Kristiyano man siya ug dili, mahimo siyang maluwas. Lumen Gentium number 16. Sado pa, kining simbahan nga magpasakop, kinahanglang magpasakop ang usa kung nawalihan na siya, kung nasayod siya nga naay simbahan, naay Kristo. Pero even non-Christians, they may be saved. Matod pa sa itong simbahan, mahimo silang maluwas kung ignorante sila, inosente sila, pero nagtuman po sila katarong. Okay, in every person, there is this called, what we call it, natural law. That a natural, a normal human being can identify between good or evil, no? And can identify that which is best to do is good rather than evil. So manubag yun ang tao sa Ginoo. Matuohon man siya og dili, kaysa iyang kasing-kasing nakasulat diha ang gitawag og balaod sa Dios, natural law. Nga mao ang pag-ilaw sa maayog dautan ug ang pag-prefer nga buhaton ang maayo kaysa dautan. So mao kini maigsoon. Unya gitagna ni propeta Isaias sa Isaias 2, no? Isaias 2. At ato ning basahon na igsoon kay murag importante gyud ning bahina. Isaias chapter 2 verse 2, no? Ang ato sa 3, no? In days to come, the mountain of the Lord's house shall be established as the highest of the mountains, and shall be raised above the hills. All nations shall stream to it. So matod pa sa mga Bible scholars, kini mao ni ang tagna ni propeta Isaias mahitungod sa pagtukod sa Ginoo ni Kristo sa simbahan, the household, the house of God. Sa 1 Timothy 3:15, the church is the house. Okay? Itukod dito sa pinakataas nga bahin. Itarok dito sa pinakataas nga bahin sa bungtod, no? Og mahimo ning labaw tanan. Og ang mga nasod mungadto, stream to it. That many people shall come and say, "Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, that he may teach us his ways, and that we may walk in his paths." So klaro kaayo ni nga tagna. Nga imbitasyon. Ngadto kita. Mo apil kita, magpasakop kita nining simbahan. No, kini panimalay. Mo ngadto kita sa balay sa Dios, no? Balay sa Dios 1 Timothy 3:15, the church. Kay didto tudluan kita sa iyang dalan. Tudluan tas kamatuoran. So the church is the pillar and foundation of truth. 1 Timothy 3:15. Mo klaro kayo nga doon nag-imbitasyon ang Ginoo, come. Let us go up to the mountain of the Lord. Mungadto ta simbahan, magpasakop ta sa simbahan. No? Unya si Kristo nag-ingon, my house shall be called the house of prayer for all nations. Marcos 1:7, nagkutlo ni siya sa Old Testament. So ang balay sa Ginoo nga mong simbahan, maatong balay sa pagampo na di ka mo apil yan, di ka magpasakop niya na. Dili ka magpasakop sa mga simbahang gitukod lang og tao. Pero ang gitukod sa Ginoo, giimbitar ka, come,
Let us go to the mountain, to the house of God. Sa balay sa Dios nga natarok des mountain. Sabot nga mahimo kining universal, no? Nga ang tanang nasod ug mao niya simbahang Katoliko. Catholic means universal for all nations. So ang mga tao mo-appeal ni ini. Busa na palpak ang ato mga pastor mag-ingon nga di na ta magpasakop sa simbahan. Sa matuod nga simbahan kinahanglan gyud magpasakop. Kung di ka magpasakop ni simbahan gitukod ni Kristo, sama ra nga nakaminos ka ni Kristo nga nagtukod sa balay. So kung ikaw amahan o nagtukod kag balay ini mga anak dili mo sulod dito. So mainsulto na nimong nagtukod sa balay. So si Kristo nagtukod og balay mga simbahan o di mo magpasakop. Hino nagtukod mo inyong mga bag-ong simbahan. Sama pananglit sa mga tinuohan karon. Una sila pa nanghambog nga sila ang tinuod. Bagbantay mo maisuon. Kay ang magtutukod sa balay mo ang Ginoo. Salmo 127:1. Kawang katong gitukod lang og tao. Kawang gawas kon ang Ginoo gimay tukod sa balay. So ang balay mong simbahan, ikinahanglan magpasakop kita nini. Busa igsoon kung dili man ka wala man ka para nimo dili importante ang pundok sa tinuohan kasi Kristo ra imo. Hinumdumi nga walay Kristo nga walay simbahan. Kay ang simbahan lawas ni Kristo, walay Kristo nga walay lawas. Mga diri sa simbahan Katoliko naa si Kristo ang katawhan lawas ni Kristo ug mga lawat kita sa balaang lawas sa Ginoo des santos nga Eucharistia. So hinaut maiso nga inuning nasabtan og dili gyud ta mailad niya nang uban nga nagtuo sila nga Kristiyano. Ilang gidawat si Kristo apan wala nila dawat ang iyang lawas, ang iyang simbahan. So muna nga salamat kaayo sa atong mga viewers sa Brad Albert Avenido Itim, mayong buntag. Catholic Faith Defenders Sungkulan, buntag pas. Brad Rulan diha, kumusta? Kita tapuhon aning Bro Jesse, please iapilin taon sa imong prayers, intentions. So ato dayong iapil sa ato pag-ampo ang kapahulang dayon sa atong ison nga banggitan nga depensor Brad Jesse Visera og usa ka kanhi ustad, usa ka Muslim nga si Brad Dave Diaz nga mitaliwan na pero nakagakusgod sila kang Kristo diha sa simbahan Katoliko. Atong yan po ang ilang malinawon nga kapahulayan. So og wala tay kabilinggan maigsoon moadto ta sa mo himota og misa sa haya ni Brad Jesse Visera diha sa Inabanga o Liluan Inabanga karong Martes sa hapon kung wala joy kabilinggan unta kanang magkayo sa dito labi na sa mga Catholic Faith Defenders. Akong gimbitar ang Diocese Talibon nga Catholic Faith Defenders labi na sa to mga igsoon dool diha sa Brad Manuelito diha sa sa parokya sa Santo Rosario sa Buena Vista. O ni Father Chito diha ang atong bag-ong parish priest diha sa Inabanga. So Leon Chad sa Tina Bation, good morning Father Greg, watching from Sindangan, Zamboanga del Norte. So taas kayo, layo na, no? Sheila Love, thank you for the stars, no? Sister Meluna Gupita, mayong buntag. June Lumaghan, Mario Layan, kisa pa ni uban dere. Roberto Morales Tinio, good morning. Watching from Jensen City. Tama po kayo, amen. Okay. So may son, salamat sa inyong tanaw. Sa sunod na pod nga mga higayon, magpadayon ta sa atong apostolado dinhi sa kahanginan, dinhi sa Facebook page nato sa Bagtingan sa Kamatuoran 101. Na mangandam ta sa sunod natong schedule sa misa. So sa makausap pa, nagpasalamat ko sa tanang followers and invite others to follow and to share our live videos
para sa pagdugang pagpalambo sa atong pagtuo sa pagkatunini. Ug dinhi sa taman mga igsoon, ako mogaingon agang Dios manalangin kaning tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.